Mga kasuginlan, dili gayod malikayan na mubati kita og kahadlok karon na mga panahona. Tungod niini na mga nagapanghitabo karon. Kung mutan-aw ka sa mga balita diha sa TV, kung mubasa ka sa mga balita diha sa social media, dungagan pa sa mga influencer, na bisan unsa na lang ang ilahang mga hunahuna kabahin sa mga nagapanghitabo karon, mosamot gyud ang imuhang bation na kahadlok. Kay daghan og mga hunguyihong, daghan og mga pangagpa sa tao nga dunay mahitabo sa umaabot na mga adlaw. Regardless kung loyalist ka man o DDS ka man, paminawa ni. Sa mga panahon nga susama niini, adunay duha ka pamaagi nga dapat nimong buhaton. Una, mao ang pagkalma. Buot pasabot, ayaw padala sa imuhang emosyon. Kay kung magpadala ka sa imuhang emosyon, karon na mga panahon na, muhatag kini kanimo og pani o kahadlok sa kinabuhi. Ikaduha, mao kini ang pinakaimportante sa tanan. Ampo sa Ginoo. Sa Ginoo pagpakitabang, sa Ginoo dangop, kay siya ang may katubagan sa tanan. Siya ang nasayod sa mga nagapanghitabo, o siya usab ang nasayod sa mahitabo pa sa umaabot na mga adlaw o sa umaabot pa na mga panahon. Sa mga panahon nga susama niini, salig sa Ginoo, paduol sa Ginoo, ampo sa Ginoo, pasilong diha sa sabakan sa Ginoo. Dagang salamat o God bless kanimo kasuginlan.